sanglit kining ato ang misa karon. Live streaming man siya o ang tibuok kalibutan ng mga sakop nato dinhi nagalantaw. So para sa tumaka-igsuunas tibuok kalibutan, may gabi uban sa katawhan mga parokyano dinhi sa Parish of Christ the Eucharistic King. Ikaupat na Domingo, gitawag kini siya og Misa Aurea o Golden Mass tungod kay mao kini ang higayon nga diin si Santa Maria mitubag og yes, Lord. Unya daghang kahulugan kining yes. Pero una ta mo muanha dinha. Duna man koy nindot nga nangitabo sa Old Testament nga saad sa Ginoo dinha kang David. Si David gusto siya nga muhimo og templo balay sa Ark of Covenant kay turen taon dito sa tent mura pa kana ang mga kauban na din sa gawas dito rin taon sa tent ang Ark of the Covenant niya. Si David naa sa nindot kaayo nga balay mura kita pong naa dinhi. Inakahulog na si David nga kaluoy sa Ark of Covenant to adito himuan ako na siya balay. Pero ang sa maingon sa Ginoo sa iyaha, dili ka makahimo kanatong balay, ako ang muhimo kanimong balay. House of David. Ngon pasabot nga kaliwat ni David ang mugnaon sa Ginoo. Ang iyahang kaliwatan magikan dinha ang pagdumala sa nasod sa Israel usab ang kaluwasan. Sa ato ang panahon karon sa Advento, makanunayon ang ato ang pagdungog sa mga old promises and prophecies about the Messiah. Mana sige tag kadungog kay aron pasabtan nato ang kahulugan sa pagkatao sa Ginoo nga mao ni ang istorya, mao ni ang mga saad sa nanghagi. Pila naman ta ka mga kagabion o kadlawon nga sige tag kadungog anang mga panaad sa kakaraanan. Mao na siya nang hitabo. Kunya aside ni ana si San Pablo pod sa iyang ikaduhang pagbasa to na dungog karon. Miingon siya nga ngadto sa taga Roma nga si Kristo ang the final and the perfect revelation of God. Diha kaniya ipadayag ang tanan. Wanay lain nga angay pa natong kanabitang murag sekreto. Dinha kang Kristo ipadayag tanan ang laraw sa Ginoo katumanan sa laraw sa Ginoo. So mo nang ang ipaningkamot pagpasabot ni San Pablo. Kung kita pod bitaw angay pud tapon nga makarealize nga ang tanan gihatag na sa Ginoo kanato nga angay natong masayran dinha kang Kristo. So wala na ingon nga bang napay hidden agenda mura pag napay misteryo dinha kang Kristo na ang tanan. Karon sa pagkadungog nato may tungod dining annunciation for several nights or days nadungog po nato ang nagkadaiyang mga annunciation. Ang una annunciation kanto kang Joseph, no? Si Gabriel kanto kang Joseph pinagi sa damgo, sunod na tunapod kang Zacarias kagahapon nga ang mga anak ka, anak imong asawa nga ulay, yan man kamo tuo, ala sige maamang ka, naamang gyud si Zacarias. Nya karon ang annunciation na pud ngadto kang Maria. May suon usay ato ang makatunan dinha sa pagtubag ni Maria sa paybalos anghel nga mahimo siyang inahan sa ato ang maluluwas. Kung atong tan-awon mga igsuon, ang paybalos sa anghel naginahanglan og consent ni Mama Mary. No? Mary's consent is needed for the plan of God to realize. Pasabot nga girespetuan sa Ginoo si Maria sa iyang kabubuton. Muna ba ang atong greatest gift from God is freedom. No gawas nung kita nga mopili. Imo na kining ato ang kagawasan ato guni siyang ayun pud dala. Dili po nato abusuhan.
Nangutana, misulti ang anghel, mitanyag, o gawas no si Maria ng balibad, gawas nun po siya ng mudawat. Apan nadungog nato ang gidawat si Maria. Grispituan sa Ginoo ang kagawasan ni Maria, ug namalandong siya pag-ayo niini. Ug ang basihanan sa iyahang pagtubag, pinagi sa mga facts o sa mga saad, ug pahibalo sa anghel ngadto kaniya. Karon kita naman yung mga invitation ng Ginoo sa tuwa. Kinahanglan taong kanang pagpamalandong. Unsa may atong basihan sa pagpamalandong sama kang Maria. Si Maria, ibasihan niya ang giingon sa anghel nga ang gahom sa Ginoo anaa diha kanimo. Ang Espiritu Santo mukunsa ug papabilin diha ug ang gahom sa Dios diha kanimo. Kunya ang imong parente nga si Isabel nagmablos na. So dunay mga facts, dunay basihanan ang iyang pag-consent. Bisan sa ato ang mga sarili nato nga mga pag-uyon nato sa Ginoo. Kinahanglan nga doon na po na siya mga basihanan di ay sa maglibog tanong, Ginoo, unsa man ko imong kabubuton sa kuha, unsa man na siya para gina sa kuha, mao ba ginay para nako. Pagpili nato mga igsuon, usa sa ato ang angay nga atong basihan, una ang creation, ang kinaiyahan nga gihatag sa Ginoo kanato. Ikaduha, ang mga pulong sa Ginoo basihan nato na makita din sa balaang kasulatan. Ikatulo, ang mga pagtulungan sa ato ang simbahan. Ikaupat, ang mga tambag sa mga experts nato nga mga kaila nga makatabang din sa ato paghimog desisyon kung yes ba ta o no sa ato ang kinabuhi. So, mga crucial decisions nato. So, si Maria doon sa basihanan, kita po doon na po tayo basihanan. Si Mama Mary, sa pag-ingon niya og yes, she became the new Eve. Kaya nga naman, ang karaang Eva, may kaliwa man siya. Iyahang gisupak ang kabubuton sa Ginoo, ug nahimo siyang disobedient nga babae, ug dinha nagsukad kaniya ang sala. Diri sa bagong Eva, si Maria ang bagong Eva, diha nagsugad sa iyang pagyas niya, diha nagsugad ang kaluwasan, diha nagsugad ang kabalaan. So, kita nato ang kalainan ni Eva ug ni Maria. Ang yes ni Maria naghatag kanatong kaluwasan. Ang yes ni Eva ngadto sa bitin nagdala usab og kalaglagan sa tao. Ikaduha mga igsuon, sa pagsugod ni ining pagpahibalo, kani dahil ato ang pagkatao din sa kalibutan, wala dahil din magsugod sa kanang bitawng iluwal ta, kanang bitawng kanang ipakatao na bita. Ang mga gitawag sa ipakatao kay natao na ta. Pero ang pagsugod din ato din sa kalibutan diha dahil sa pag-abot sa kining sperm ni tatay o itlog ni nanay nga nag-uban sila. O doon na sinugdanan, sumuyap tag 9 months, o doon na ato ang pagsugod o excess din sa kalibutan. Kinihigayon na po sa pagyes po ni Mama Mary, dinhi misugod si Jesus nga nahimugso, mikig-uban ka nato, uban sa katawhan. Dili lang to ingon nga December 25 siya na imo ng nakig-uban nato. Dinha pa dahil pagsugod, pag ingon ni Mama Mary, yes, matuman imong pagbuot. Sugod ang atong Ginoong Kristo, makabahin siya sa kasaysayan sa katawhan, unahimo siyang kabahin at isip ng tao. So, kung mubalik, matras ta og 9 months, ang pista nato sa Annunciation, March 25. Karon ato na dumong pag-usap, kining dakong panghitabo sa pagpadayag sa anghel o pag-uo ni Santa Maria. Ikaduhang angay nato nga matngunan o pamalandungan ining yes ni Maria tungod kay nahimo magud siyang partner sa pag-implement sa Ginoo sa iyang plano sa kaluwasan. Nahimo siyang partner. Kung panalita bibalibad si Mama Mary, amot ka unsa kay dagan sa kasaysayan karon sa kaluwasan. Apan angan kita magpasalamat og ilo natong si Mama Mary partner
sa pag-implement sa Ginoo sa plano niya sa kaluwasan. Kung mayong katag partner, dili na lalim nga dungog o kanang kabahinan. No, natin partnership sa negosyo, partnership sa crime, no, partnership sa kauswagan, partnership sa ubang mga plano, no? Partnership dako ka og role di ay. So si Mama Mary, atong naong yun, partner siya sa langitong amahan sa pagdala sa kaluwasan. So dili na siya ordinaryo nga babae. O bitaw no nga mingon ang anghel nga bulahan yung kasta ng babae. Kay you are the partner of God the Father in implementing His plan of salvation. Karon mga igsoon, kita, isip mga katawhan sa Dios, kung ato yung tinudon, we are also partners of God niini pagdala sa kaluwasan. Inaot nga ato kana siyang atagan o pagtagad, labing na ning ato ang pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo, nga dili lang tayo nga kasaulugan sa kalingkod sa pagkatao sa Ginoo, apan kasulugan sa ato ang pagkahimong kabahin sa partnership nato sa Ginoo ining dakong buhat sa kaluwasan. So how could we be partners of salvation sa ato ang mga kaigsuunan? Kung sa may ato ang mahimo nato sa atong mga kaubanan din sa trabaho, sa atong pamilya, sa atong katilingban, kung gitawag kita nga mahimong partner ni ining tanan. So muna angay nako nga tagaan ko ikaduha nga emphasis ni ining ato ang pagpangandam na kitang tanan partner kita sama ni Santa Maria sa buhat sa kaluwasan. Ikatulo mga igsuon, si Mama Mary nagpabilin siyang birhen. Kani di ay pulo nga birhen. Kapag humani ang yes, nagpabilin siyang birhen. Kining virginity o pagka-birhen binasa sa scriptures, dili lang siya giingon ng ibitang physical integrity o physical sexual integrity ng pagka-birhen. Ang pagka-birhen na gipasabutin grabe taong pagka-available nimo always. Ang imuhang pagkakanunayon nga gawas nun ka sa pagtahan sa imong galingon. Una, si Santa Maria, nagpabilin siyang birhen kay paghuman niya pagdawat sa kabubuton sa Ginoo, nagpabilin siyang available sa Ginoo hangtod sa kahangturan. She offered herself to God, availing herself to God throughout her life. Mo din ay kahulugan sa pagkabirhen, available siya kanunay din sa Ginoo. Kita gitawag usab sa pagka-available kanunay sa tawag sa Ginoo. Karon nini ato ang pagpangandam sa adlaw nga natawhan sa Ginoo. Kita gidapit nga mamalandong sa kabubuton sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Unsa may ato ang tubag nato kaniya? Hinaot sama ni Maria, dunay kitay kagawasan sa pagtubag nato sa kabubuton sa Ginoo. Gamiton nato atong kagawasan bato kini siyang dumalaon ug maayo. Ikaduha, inumduman nato nga isig mga tinun-an sa Ginoo. Duna kitay kabahinan. We are partners of God ni ining creation. Dili lang imo sa pagluwas, bisan gani sa creation, ongoing creation, we are partners of God's creative work. Nagpadayon man ang kabugnaan sa kalibutan kung ang tao mo'y partner sa Ginoo dinha sa kabugnaan. Hinaot dili lang ta partners, dili lang ta partners sa pagbuhat og krimen, kundi partners sa Ginoo sa pagbuhat og kaayo ug katarong. Ug sa katapusan, kita unta truly available to God. Dili man kinahanglan ingon nga ulitaw yung taong dalagan available ta ngadto sa Ginoo. Bisan kita minyo, available kita ngadto sa Ginoo sa pag-alagad kaniya sa nagadi ang pamaagi. Ato mga kaabag diri, mga lectors, mga choir, uban pa nga mga naglihok. Mga minyo man sila, pero available ang nagkagalingon din ha sa pag-alagad.
So, bisan patuod ninyo, mabuhat na to ang pagka-available ngadto sa Ginoo sama ni Santa Maria. Ginaawat nga malipayon o magalugan ng atong pagsaulog sa pagpangandam sa adlaw nga natawhan sa atong Ginoo dinhi ikapat nga Domingo sa Adbyento. Palihog sa pagtindog. Atong ipadayag karon ang atong pagtuo ang tanan.